Mag-ampo ta. Balaan ug maluluyon nga Dios Amahan among Amahan sa langit nga nagigugma kanamo, nagpasalamat kami kanimo sa imong dako nga grasya nga sa dihang kami nawala ug nalayo sa Dios ug naglakaw sa sala. Ikaw naluoy namo ug sa wala pa kami makaila sa Dios, ang Ginoong Hesus mipas-an sa tunglog paghukom nga angay namo. Ug pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula, iyang gibanla sa nga among masala hangtod sa kahangturan aron dili na kami makadawat sa hukom ug tunglo. Ginoo, nagpasalamat kami nimo sa pagtabang namo nga masabtan ug motuo sa imong dakong grasya ug sa paghatag kanamo og kinabuhing dayon ug paglaom o sa kanunay nga pag-uban kanamo samtang nagpuyo kami niining kalibutana. Nanalipod ug nagiya kanamo pinaagi sa imong pulong ug sa gahom sa imong balaang espiritu. Ining panahona kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, mapasalamaton sa imong pagtigom kanamo atubangan sa Ginoo aron sa pagdayeg sa dakong gugma ug grasya sa Ginoo, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug sa pagpakig-ambit sa balaang panagtigom uban sa Ginoo. Tan-awa ang matag usa namo ug kupti kami pag-ayo diha sa imong maluluy-on ug gamhanang mga kamot aron kami mahimong hingpit isip mga anak sa Dios ug aron ang nahibilin sa among kinabuhi makahatag gayud og himaya sa Dios ug makagiya namo sa pagtuman sa balaang kabubuton sa Dios. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa gugma sa Dios, palihog ablihi ang ilang mga kasing-kasing aron sila usab makasabot niining dako ug talagsaon nga grasya sa Dios ug kami magkauban nga makakab-ot sa kinabuhing dayon ug paglaom pinaagi sa pagtuo. Ginoo taliwala sa mga kalisdanan sa among iglesia sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan, hinaot nga ikaw molihok nga mas gamhanan taliwala sa tanang mga igsuon nga nag-amping sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo aron sa katapusang mga adlaw mas daghang kalag ang maluwas ug magdala og dakong kalipay ug himaya ngadto sa Dios nga Amahan. Kini nga kalibutan nahimong mas gubot ug puno sa sala. Kung wala ang tabang ug giya sa Dios, kanunay kaming mahulog sa sala. Ginoo kupti kami pag-ayo sa imong maluluyon ug gamhanang kamot nga nagbantay ug naggiya namo aron dili kami mamansahan sa mga sala sa kalibutan kundi magkinabuhi sa hingpit nga pagtuman ingon nga balaan nga mga anak sa Dios. Ginoo nga nagahatag namo sa mga pulong nga among gikinahanglan sumala sa panahon ug nagtudlo namo sa dalan nga among pagalaktan bisan niining panahona. Tabangi kami nga mas makasabot ug makahibalo sa pulong sa Ginoo ug sa balang kabubuton sa Ginoo nga gusto nimong ipadayag kanamo. Among giampo kini sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia. Tan-awa ang basahon sa taga-Galasya. Mga taga-Galasya chapter 2. Galasya 2. Galasya chapter 2. Basahon lang natong usa ka verse, Galasya 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Kada Domingo sa buntag nagpadayon ko sa pagsangyaw sa title nga ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo. Ang nahibiling Kristohanong kinabuhi sa usa ka natawo pag-usab o naluwas nga Kristohanon mahimong mahulagway sa mga pulong nga ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo.
Ang dili luwas nga mga tawo mao kadtong anaa sa gawas sa Ginoo, na kinabuhi nga walay pagtagad sa Dios, kita nagpuyo diha sa Ginoo, nakadawat sa iyang kinabuhi, grasya, mga pulong ug espiritu. Ug kita nagpuyo ubos sa iyang panalipod, pagpangulo ug paggiya aron kita makaingon nga kini mao ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo. Karon samtang magtuon ta sa Biblia, kinahanglan natong susihon kung tinuod ba kita nga anaa kang Kristo o gawas pa kang Kristo. Kung kita nakadawat sa kaluwasan gikan sa Ginoo, nan kini giingon John 14:20 niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako ania kaninyo. Ang John chapter 14 verse 20 nagtudlo nga kadtong naluwas nahiusa sa Ginoo. Siya ania kanato ug kita anaa kaniya. Kung naara kini sa Biblia, apan wala gi-practice adlaw-adlaw sa atong mga kasing-kasing, nan wala kitay kalabutan sa Ginoo. Kinahanglan nga aduna kitay kasiguruhan nga ako tinuod nga anaa sa Ginoo ug ang Ginoo ania kanako ug ang akong tibuok kinabuhi usa ka kinabuhi ubos sa pag-atiman o pag-manage o paggiya sa Dios samtang kita nagtuon sa pulong sa Dios. Mong kinahanglan kitang mag-ampo nga mas mainiton, maglaom sa grasya sa Dios ug magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton aron masinati gayud nato sa atong mga kasing-kasing ug matag adlaw nga kinabuhi ang kamutuoran nga si Kristo ania kanato ug kita nagkinabuhi diha kaniya. Ang bersikulo nga atong gibasa maoy usa sa daghang mga sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia nga nagpakita sa iyang kaugalingong mga kasinatian nga iyang gibati sa iyang kasing-kasing ug gikinambuhi sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa diha nga siya moingon nga ako, siya nagtumong sa iyang kaugalingon. Si Apostol Pablo nga nagsulat niini nga mga pulong. Gilansang ako sa krus uban ni Kristo. Si Apostol Pablo ba gilansang sa krus uban ni Kristo? Sa dihang namatay si Jesus sa krus ug nabanhaw, ug aktibo nga nagwali sa ebanghelyo, ang ngalan ni Pablo kaniadto kay Saulo. Gikan siya sa tribo ni Benjamin, diin nagikan ang unang hari sa Israel ug ang iyang ngalan gikuha gikan sa unang hari si Saulo nga nagkahulugang bantugan o dako. Ug sa tinuod lang, si Saulo usa ka tawo nga hingpit nga nagsunod sa balaod ug madasigon alang sa Dios. Nagsunod sa balaod ug madasigon alang sa Dios. Tungod sa sobra niya ka madasigon, naghuna-una siya nga lutoson o i-persecute kadtong mituo kang Jesus alang sa Dios. Ang hinungdan mao nga si Pablo nagpuyo sa Sicilia, Tarsus, nga usa ka probinsya sa Roma, usa ka lugar nga sakop sa pagmando sa Roma. Busa siya usa ka lungsuranon sa Roma sukad pa sa iyang pagkatawo. Ug nakakat-on siya sa pagtuon sa balaod ubos ni Gamaliel. Si Gamaliel usa ka magtutudlo nga gitahod sa tanang katawhan sa Israel. Nakadawat siya og espesyal nga edukasyon ubos niya. Mao nga siya usa ka tawo nga nag-isip sa iyang kaugalingon nga espesyal kaayo kung maglantaw sa kahimtang sa kinabuhi. Ang edukasyon nga iyang nakabut ug sa iyang pagtuman sa balaod. Apan nakadungog siya og mga istorya bahin sa usa ka dautan nga tawo nga ginganlag Jesus, misupak sa gobyerno sa Roma ug gilansang sa krus. Wala makita ni Saulo sa Jesus sa dihang buhi pa siya, kay layo siya og naa sa teritoryo sa Roma. Apan nakadungog na siya nga may usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Jesus, ang anak sa panday.
gilansang sa krus ug adunay talagsaong tawo nga nagtawag kaniya nga Kristo, ang Mesiyas, ug talagsaong tawo ang nagpakita. Ug nakadungog siya sa istorya nga daghang mga tawo ang nagsunod kanila. Busa, siya naghuna-una ana di ay mga tawo nga ingon ani sa kalibutan at yun ko silang tanan. Kini usa ka kadasig alang sa Dios. Busa sa dihang si Esteban nga diakono na puno sa Espiritu Santo ug nagwali sa ebanghelyo, siya usa sa mga nakahukom nga patyon sa Esteban ug miuyon siya niini. Maong giingon nga iyang gibantayan ang mga sinina sa mga nagbato kang Esteban hangtod nga siya namatay. Ang pagbantay sa mga sinina nagpasabot sa pag-uyon ug pagtabang ni adtong mga tawhana. Dili lang kana apan nakahukom usab si Saulo nga dakpon ug presuhon ang bisan kinsa nga may tuo kang Hesus, bisan asa man sila. Naghuna-una siya nga kini usa ka kadasig alang sa Dios. Busa siya adunay espesyal nga otoridad gikan sa mga pangulong pari sa Israel ug tungod kay nakadungog siya nga adunay daghang mga magtotoo sa Damasco nangayo siya sa ilang pagtugot ug nagtapok og usa ka grupo sa mga tawo ug miadto didto. Ang iyang tumong mao ang pagdakop sa tanang mga magtotoo sa Damasco ug pagdala kanila balik aron prisohon. Apan sa dihang duol na sila sa Damasco kalit lang sa udto usa ka kahayag nga mas hayag pa kaysa adlaw misidlak sa ilang palibot ug silang tanan nahibulong. Usa ka kahayag nga mas hayag pa kaysa sa adlaw ang mitungha sa ilang atubangan ug gikan niini misulti ang usa ka tingog. Buhat ug Gawa chapter 9 verse 4 ug sa napukan siya sa yuta hingdunggan niya ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon kaniya, Saulo Saulo nganong ginalutos mo ako? Mitubag si Saulo. Buhat ug Gawa 9:5 ug siya miingon kaniya, kinsa ba ikaw Ginoo? Ug miingon siya, ako mao si Jesus nga ginalutos mo. Buhat 26:14 Saulo Saulo nganong ginalutos mo ako? Malisod alang kanimo ang pagtindak sa mga eskwela. Kung imong tindakan ang hait nga butang sa imong luyo, masakitan lang ang imong kaugalingong tiil. Sakit kini alang kanimo. Niadtong higayuna nawad-an si Saulo sa iyang pananaw. Tingali tungod sa grabe nga kahayag, nabuta siya. Busa gidala siya sa iyang mga kauban ngadto sa Damasco. Ug sulod sa tulo ka adlaw wala siya mukaon ni moinuman. Nagsige siya hunahuna, tinuod kaha nga kining Hesus nga akong gilutos mao gayud ang Kristo? Kay ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Sa Damasco adunay usa ka tawo nga ginganlag Ananias. Parehas ang iyang ngalan sa Ananias nga gihisgutan sa mga buhat chapter 5. Apan lahi siya nga tawo. Buhat ug Gawa 9:11 ug ang Ginoo miingon kaniya, tumindog ka ug umadto sa dalan nga ginganlan Matul-id ug pangitaas sa balay ni Judas ang usa nga ginganlan si Saulo nga taga Tarso. Gisugo siya sa Dios. Lakaw ug bautismohi siya sa ngalan sa Ginoong Hesus ug ipaambit kaniya ang pulong. Apan mitubag si Ananias, Ginoo kining tawhana adunay gahom sa pagdakop ni adtong mga mituo kang Hesus. Siya ang naglutos kanamo. Buhat ug Gawa chapter 9
15 to 16 apan ang Ginoo miingon kaniya umadto ka kay kini siya may usa ka ginamiton nga pinili nga magadala sa akong ngalan sa tubangan sa mga hintil ug sa mga hari ug sa mga anak sa Israel kay pakitaan ko siya sa daghang mabutang nga kinahanglan pag-antuso niya tungod sa akong ngalan. Busa si Ananias nga gipadala sa Ginoo miadto sa gipuy-an ni Saulo. Buhat ug Gawa chapter 9:17. Igsuong sa ulo ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo sa dalan nga imong giagian, nagpaanhi kanako aron makadawat ka sa imong igtatanaw. Ug gilayon nga taktak sa iyang mga mata ang daw nga hingbis, ug gilayon nakakita siya. Ug si Ananias miingon tindog og pagpabautismo sa ngalan sa Ginoong Hesus ug ugasi ang imong mga sala. Pinaagi niini, nasabtan ni Saulo nga si Jesus nga mao ang iyang gilutos, ang tinuod nga Kristo. Naulian ang iyang pananaw ug nakita niyag sugod ang bag-ong kalibutan. Si Jesus mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang Kristo. Ang iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw kay alang sa pagtubos sa mga sala sa katawhan. Ug karon si Saulo giisip usa ka espesyal nga instrumento sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Isip usa ka apostol sa mga hintil. Sukad niadto nga higayon si Saulo nga karon nailhan nga apostol Pablo mibalhin gikan sa pagluto sa ebanghelyo ngadto sa pagbantala niini. Sa dihang nagsugod siya sa pagsangyaw nga si Jesus mao ang Kristo, ang mga Hudyo nahibulong pag-ayo. Gipadala namo siya aron pagdakop sa mga magtotoo. Ug karon usa na siya ka magtotoo. Busa nagplano sila sa pagpatay kaniya. Sa Damasco, ang mga ganghaan sa syudad gitrangkahan panahon sa kagabhion, busa gidala sa mga Kristohanon si Pablo. Gawa o Buhat 9:25 apan gikuha siya sa mga tinun-an sa kagabhion ug gipakanaog nila sa gawas sa kota. Busa nakaikya siya nga luwas. Bisag nangita sila pag-ayo, wala nila makita si Saul. Human niini, gisulayan si Pablo sa Ginoo sulod sa pipila ka panahon sa Arabia, isip apostol sa mga hintil. Sa panahon sa daan nga kasabutan, si Moses ang giila nga labing bantugan o dakong propeta sa tanan nga mga propeta sa Israel. Dili lamang siya gipanguluhan ang mga Israelita gikan sa Ehipto, diin sila nanginahanglan og pagkaulipon sulod sa 400 ka tuig. Apan iyang gigiyahan usab sila sulod sa 40 ka tuig paingon sa Kanaan. Pinaagi ni Moses, naghimo ang Dios og daghang mga milagro ug gihatag niya ang iyang pulong sa katawhan sa Israel. Gisulat ni Moses ang unang 5 ka basahon sa daang tugon. Genesis, Exodo, Levitico, Numbers ug Deuteronomy. Sa panahon sa bagong tugon, ang labing dakong apostol bisan pa adunay napulog duha ka tinun-an sa Jesus, si Saulo ang talagsaong gipili sa Dios. Pagkahuman nga siya mabag-o, giilisda ni Saulo ang iyang ngalan ngadto sa Pablo. Ang kahulugan sa Saulo kay dako ug kini ang unang ngalang hari sa Israel. Ngalan nga nagdala og dungog o karangalan apan ang kahulugan sa pulo nga Pablo gamay o ubos. Talagsaon nga gisulat ni Pablo ang 14 sa 27 kabasahon sa bagong tugon. Di ba kini talagsaon gayud? Syempre wala niya kini gisulat sa iyang kaugalingon. Gisulat kini ilalom sa paggiya sa balaang espiritu. Kadaghanan niini nga mga sulat nga gipadala sa mga iglesia nga natukod samtang siya nagwali sa ebanghelyo. Sa katapusan sa iyang ministeryo, ang dapit nga iyang pinakagitinguhang mapahayag ang ebanghelyo mao ang Roma. Niadtong panahon na ang mga tawo miingon ang tanang dalan padulong sa Roma. Ug mituo si Pablo nga kung ang ebanghelyo moabot sa Roma, dali kining mokatag sa tibuok kalibutan, ilalom sa impluwensya sa Roma. Bisan pa og gamhanan nga imperyo ang Roma, matinud-anon nga gustong magwali ni Pablo didto. Apan sa dihang gisulayan niya nga moadto didto, giakusahan siya og sayop nga seryoso nga krimen sa mga Hudyo. Gusto nila nga hukman siya atubangan ni Haring Agripa II nga gipadala gikan sa Roma. Ang ilang tuyo mao ang pagpatay kaniya. Gisulayan pagani nila
nga gapuson og kulatahon si Pablo. Gisulayan nila nga gapuson og kulatahon si Apostol Pablo. Miingon si Pablo gawa chapter 22 verse 25, o yun ba sa balaod alang kaninyo ang paghampak sa usa ka tawo nga Romanhon ug wala pa mahukmi? Sa dihang nadungog nila kini nangutana sila, usa ka ba ka Romano? Ug sa dihang gikumpirma ni Pablo nahibulong sila. Sa tinuod, dili basta-basta mahimong pasipalahan ang mga Romano. Gawas kung formal siyang hukman, dili sila mahimong pasakitan o silutan. Ug kung ang usa ka Romano moapila kang Caesar, ang emperador mismo ang maghimo sa proseso. Kini ang pribilehiyo sa pagka-Romano nga lungsuranon. Busa sa dihang nadungog nila nga si Pablo usa ka Romano, nabalaka sila. Tungod kay nasamukan na nila siya o gisusi na walay proseso. Gawa o buhat chapter 22 verse 27, igaasoy mo kanako Romanhon ba ikaw? Ug siya miingon, oo, bisan tuod usa siya ka Hudyo, aduna siya'y pagka-Romano nga lungsuranon. Ang punoang kapitan nga nag-imbestigar kang Pablo miingon, gawa o buhat chapter 22 verse 28, ug mitubag ang pangulong kapitan, gipalit ko sa dakong bili kining pagkalungsuranon. Murag mahimo pa man mopalit ang uban og pagkalungsuranon. Apan miingon si Pablo, apan natawo nga usa ka Romano nga lungsuranon. Sa laing pagkasulti, Romano siya sukad sa pagkatawo, labaw pa ka kaysa mopalit og pagkalungsuranon. Sa ulahi, miingon si Pablo, mudangop ako kang Cesar. Nagpasabot nga nangayo siya nga husayon mismo sa emperador. Sa higayon nga mahimo na niyang moadto, walay lain pa nga paagi kinahanglan nila nga dadon siya sa Roma. Gikan didto gisundan si Pablo sa mga sundalong Romano paingon sa Roma aron masiguro ang iyang kaluwasan. Daghang sundalo ang nag-uban kaniya, walay bisan kinsa nga naghampak kaniya. Bisan pa man nga siya usa ka priso nga nagatubang sa hukmanan, ang tinuod nga tumong ni Pablo mao ang pagwali sa ebanghelyo. Gigamit sa Dios ang maong paagi aron dalhon siya sa Roma isip usa ka magwawali. Pag-abot nila didto, gipriso si Pablo sulod sa 2 ka tuig. Bisan pa man, gitugutan siya nga magpuyo nga magnosara lang kauban ng bantay, nag-abang siya og kwarto ug bisan pa man nga adunay nagbantay mahimo siyang makadawat og bisita. Ikan sa buntag hangtod sa gabii nagwali si Pablo sa ebanghelyo. Bisan samtang napriso sa ulahi sa ilalom sa otoridad sa Roma, ipahamtang kaniya sa kapildihan pinaagi sa pagpatay kaniya, pinaagi sa pagpunggot sa iyang ulo. Miadto ko sa Roma aron makita ang dapit diin gipriso si Apostol Pablo. Ingon aning itsura niini, adunay mga rehas sa ibabaw o sa ilalom. Daghang mga agop-op ug adunay mga ilaga, dito siya gipriso. Ug sa katapusan, giputol ang ulo ni Pablo. Ug adunay nag-ingon nga layo ang paglupad sa iyang ulo. Dito siya nahimong martir. Apan sa matag higayon nga akong hunahun kini, si Pablo miadto sa Roma aron magwali. Ug gusto niya nga magwali nga gawasnon o ipaambit ang ebanghelyo sa mas lapad nga bahin sa Europa. Unta, gihatagan siya sa Dios og mas gawasnong kinabuhi aron makawali sa ebanghelyo. Apan kinahanglan pabagayod siyang patyon, kung walay pagtugot sa Dios, walay bisan kinsa nga makapatay sa bisan kinsa. Ug dili lang si Apostol Pablo ang misulat og 14 ka libro sa bag-ong kasabutan. Apan adunay usab ubang mga apostol nga misulat sa Biblia. Sa 27 ka libro sa bag-ong kasabutan, si Pablo maoy misulat sa kapin sa katunga niini. O dili ba nag-antos si Apostol Pablo samtang nagwali sa ebanghelyo? Wala siya simple nga nag-antos samtang siya nagwali sa ebanghelyo.
atong makita nga wala siya magsangyaw sa komportable nga kahimtang. Giingon sa 2 Corinthians chapter 11, 2 Corinthians chapter 11 verse 23 to 24, ako labi pa sa mga kabudlay, labi pa sa mga bilangguan, labi pa sa mga hampak labaw nga dili masukod, sa mga kamatayon masabog, sa mga Hudyo nakalima ako nakadawat og kapaatan kamahampak gawas sa usa. Kung kuhaan nimo ang usa gikan sa 40, makuha nimo ang 39. Gihunahuna nila nga sobra ra ka bug-at ang 40 ka paglatigo, busa gikuha nila ang usa. Busa siya gibunalan sa makahadlok nga latigo, 3 og 39 ka beses, 5 ka higayon. 3 na ka beses ko gibunalan sa latigo. Ang maong latigo mahimong makapatay. Sa akong pamati kini gibuhat aron mahigda ka, aron malatigo ka sa lubutan sa makalilisang. Kung sayop ang pagkalatigo, mahimo ka nga mamatay. 3 ka beses nakatulo gipuspusan ako. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 26, sa kasagaran nga paglakaw nakadaghan ako sa mga katalagman sa mga suba, sa mga katalagman sa mga turisan, sa mga katalagman gikan sa akong mga katagilungsod, sa mga katalagman gikan sa mga hintil, sa mga katalagman sa kalungsuran, sa mga katalagman sa kamingawan, sa mga katalagman sa dagat, sa katalagman taliwala sa mga bakakong igsuon. Giagian niyang tanang katalagman, hapit gani siya malunod sa dagat. Sa samang higayon, 2 Corinthians 11:27, sa mga pagpuasa nakadaghan sa katugnaw ug sa kahubo, siya naa sa katugnaw ug pagkahubo, kanunay nagpuasa. Sa akong nahuna, siya nakasinati sa gutom daghang higayon. Siya hubo, gutom, walay tulog, walay pagkaon, gitugnaw, nagkurog, ug nakasinati sa tanang klase sa kalisod. Nanuman nga siya mag-antos ingon niini kung ang Dios uban kaniya. Sa dihang Apostol Pablo nadakpan, gibunalan ug gipriso, nibisita kaniya ang Dios sa tunga sa kabhion ug mingon, pag maisugon dili ka mamatay. Kung pagabantayan siya sa Dios, dapat nga gitabangan siya sa Dios sa wala pa siya gibunalan ug gilabay sa presohan. Paghuman sa paghampak ug pagpabilin sa presohan, nagpakita ang Dios kaniya sa tunga-tunga sa gabi ug mingon, Pablo, lig-unang imong kasing-kasing dili ka mamatay. Kinahanglan nga magpamatuod ka sa Roma. Dili ba kini katingalahan? Gitugutan sa Dios ang kasakit, ang kinabuhi ni Apostol Pablo usa ka hulagway sa usa ka Kristohanon. 1 Corinthians 11:1, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab nag-ingon kang Kristo, miingon ang matinunan ni Jesus, Ginoo, ipakita ka namong amahan og igo na kanamo. Ang nakita kanako nakakita sa amahan, busa nganong mingon ikaw ipakita ka namong amahan, unsa ang buot pasabot niini. Walay makakita sa Dios. Apan si Jesus mao lamang ang bugtong anak sa kasing-kasing sa Dios. Si Jesus mao ang Dios nga gipadayag sa dagway sa tawo. Dili ba siya katumba sa Dios? Ang mga pulong ni Jesus mao ang mga pulong sa Dios. Gipadayag ang gugma sa Dios, pinaagi ni Jesus ug iyang gipabuhi ang mapatay, gipanglimpyo ang mga kitongen, gipahunong ang mga bagyo, ug gipakaon ang 5,000. Mao kana ang Dios. Kaniadto, kung gusto namo muluto og daghang rice cake, kinahanglan namong magtanom og trigo, pungkuhon kini ug galingon aron mahimo nga harina. Ug unya maghimo og rice cake. Unsa kaha ang Dios? Kinahanglan pa ba niya kini makahimo siya dayon og rice cake? Talagsaon ba kini? Mas daghan pa ang mahimo sa Dios. Mingon sa Jesus, Matthew 3:9, nga ang makahimo ang Dios sa mga anak ni Abraham gikan niining mga bato. Sama sa giingon sa yawa, Lucas chapter 4 verse 3, sugua kining bato nga mahimong tinapay. Mahimo niya kini buhaton apan wala niya kini gibuhat. Dili siya angay mohimo niini tungod kay gitintal siya sa yawa. Sa Jesus parehas sa Dios. Nahitabo ang bagyo ug naguba ang bangka. Nahadlok ang mga tinun-an ug nangutana sila. Marcos 4:38. So magtutudlo, dili ka ba mabalaka nga mga wala kita? Nganong nangahadlok kamo sa ingon? Misakay si Jesus sa bangka ug apan siya tuas sa luyo sa sakayan ug natulog nga adunay unlan.
Ngano kay adunay lawas si Jesus sama kanato. Kapoy si Jesus ug natulog siya sa dagat sa Galilea, sa likod sa sakayan nga adunay unlan. Duha na ko ka beses nga nakaadto sa dagat sa Galilea ug nagtigom ko sa 20 ka Hudyo nga pastor sa tunga sa dagat sa Galilea ug nagwali didto. Gihatag nako ang pinakagamay nga sermon. Apan sa akong pag-una didto ug adto adunay bagyo. Unsang klase nga bagyo ang mahimong mahitabo sa usa ka lanaw? Sa luyo niini mao ang bukid sa Hermon ug kung mohampak ang kusog nga mga hangin gikan sa walog sa bukid nga Hermon, adunay kusog nga bagyo sa dagat Galilea. Walay sakayan nga makabiyahe didto. Busa sa dihang una kong naabot didto, mitabok ko ug adunay usa ka lugar sa baybayon nga nagbaligya og sinugbang nga tilapia. Dili kini kaayo nami apan gikaon ko kini isip paghinumdom. Naabot ang usa ka bagyo ug ako nakulbaan. Walay bisan unsang sakayan nga makabiyahe ni adtong panahona. Sa dihang giatubang ni Jesus ang maong unos, siya miingon, "Pagpahuway ka, humilom ka." Ang dagat nga nagsabwag sa palibot nahimong hingpit nga kalinaw ug ang hangin mihunong. Ang mga tinun-an nga naa sa sakayan nahibulong og nangutana. Kinsa man kini nga bisan ang hangin ug ang dagat mosunod kaniya. Marcos chapter 4 verse 41. Wala pa gihapon nasayri sa mga tinun-an kung kinsa si Jesus. Siya ang naghimo sa langit ug sa yuta. Giingon ni Jesus sa Isaías chapter 48 verse 13, sa diha nga ako magtawag niini, kini manindog sa tingob. Ang universo motindog, siya ang Dios. Bisan pa siya nga Dios miabot sa porma sa tawo. Mitubo sama sa usa ka pobre nga panday sulod sa 30 ka tuig ug naghimo og mga milagro ug nagwali sa pulong sa iyang pampublikong ministeryo sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug pila ka kasakit ang iyang giantos? Busa sa Hebreo chapter 5 verse 8 to 9 nag-ingon, nga bisan siya usa ka anak apan makakat-on sa pagkamasinugtanon pinaagi sa mabuta nga iyang giantos, ug sa tapos mahimong hingpit bisan pa man siya ang anak sa Dios, unsa kadaghan ang pag-antos ni Jesus? Nag-ingon kini nga pinaagi sa iyang pag-antos, nahingpit siya isip atong manluluwas. Ang Hebreo chapter 2 verse 10 nag-ingon nga si Jesus ang bugtong anak nga natawo namatay aron daghang anak ang matawo. Kay angay alang niya sa pagdala sa daghang anak ngadto sa himaya. Aron himuon nga hingpit ang magpapanalipod sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga kasakit. Ang Ginoo sa atong kaluwasan gihimo nga takos pinaagi sa kasakit. Mao ra kana. Unsa ang kadako sa kasakit nga nasinati ni Jesus? Ngano man siya nakasinati og daghan kaayo nga mga kasakit samtang siya man parehas sa Dios. Gitudlo sa Dios si Pablo ingon nga apostoles sa mga Hentil. Gitugutan siya sa pagsulat sa 14 ka libro sa Bag-ong Tugon. Ug ang Malang Espiritu ug ang gahom sa Dios anaa uban kaniya. Apan ngano man nga sobra kaayo ang kasakit nga nasinati ni Pablo. Ano man siya hubo, gutom, walay tulog, dili makakaon, gibugnawan, ug nangurog, gisulti sa Galatia chapter 6 verse 17 kay gidala ko nga pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Jesus. Unsa man ang timaan? Ang mga marka sa kasakit. Si Jesus gidakop, gibunalan, gidala ang krus, giguyod, gilansang didto ug pagkahuman sa 6 ka oras siya namatay. Apan si Apostol Pablo giguyod sa tibok niyang kinabuhi ug halos dili nato mahuna-huna kung pila ka kasakit ang iyang nasinati. Kung hunahuna nato ang kadugayon sa iyang kasakit, gikan sa dihang nakikita si Pablo kang Jesus hangtod sa iyang pag-adto sa Roma aron iwali ang ebanghelyo ug sa katapusan siya gipunggutan sa ulo ang tibok niyang kinabuhi puno sa kasakit. Bahin niini mingon si Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab na nag-ingon kang Kristo. Dili lang giwali ni Pablo ang ebanghelyo ni Kristo,
Apan si Kristo gipadayag pinaagi sa lawas mismo ni Pablo. Sa simpleng pagkasulti, usab gipadayag si Kristo pinaagi sa lawas ni Pablo. Sama sa gisulti ni Jesus sa John chapter 14 verse 9, ang nakakita kanako nakakita samahan. Mahimo natong isulti nga usab gipadayag sa Jesus pinaagi sa persona ni Pablo. Sa dihang mingon si Pablo sa Galatia chapter 6 verse 17, kay gidala ko nga pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Jesus. Ug sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1 manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab na nag-ingon kang Kristo. Bisan si Pedro dili makasulti ug ingon niini. Mao nga sa dihang miingon siya manag-ingon kamo kanako, ang buot ipasabot niini mao nga kung tan-awon nato si Apostol Pablo, si Jesus usab gipadayag pinaagi siyang lawas, pinaagi sa kinabuhi ni Pablo usab gipadayag ang mga kasakit ni Kristo. Busa sa Colosas 1:24, karon nalipay ako sa akong mga pag-antos tungod kaninyo ug gipuno sa akong bahin kadtong nakulangan sa mga kagul-anan ni Kristo sa akong unod tungod sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Unsa kaha ang buot ipasabot sa ang nakulangan sa mga kagul-anan ni Kristo? Gibiyaan ba ni Kristo ang pipila ka pag-antos nga wala matapos? Giluwas kita ni Jesus pinaagi sa iyang kamatayon sa krus ug ang mga pag-antos nga moabot pinaagi sa pagwali sa maong ebanghelyo na pun-an sa lawas ni Apostol Pablo. Dili ba kini katingalahan? Busa mingon sa Galatia 2:20 ang verse nga atong gibasa, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Apan kanus gilansang si Pablo uban kang Kristo. Kaniadto iyang gisundan ug gi-persecute ang mga mito kang Hesus, nga gitawag nga anak sa usa ka panday ang Kristo nga gilansang sa krus. Apan unsa may naamguhan ni Apostol Pablo na sabtan niya nga si Jesus namatay sa krus alang kaniya? Ug sa dihang namatay si Jesus, siya mismo namatay usab uban niya. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo, kay nagahukom kami sa ingon niini nga usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Ang kamatayon ni Jesus nagpasabot nga ang tanang tawo namatay uban niya. Kita mga makasasala nga angay mamatay, apan sa dihang namatay si Jesus, ang iyang kamatayon giihap isip akong kamatayon. Ang bisan kinsa nga motuo kang Jesus nag-angkon nga sa dihang namatay si Jesus sa krus ug nagpaula sa iyang dugo, namatay usab ako uban kaniya. Kitang tanan namatay uban niya. Mao nga misulti ang kasulatan, ako gilansang uban kang Kristo, dili lang kini si Apostol Pablo sa dihang motuo kita kang Jesus, nasabtan nato nga siya nga walay sala namatay para sa mga makasasala ug ako usa ka makasasala namatay usab sa dihang namatay si Jesus. Oo, namatay ko uban kaniya. Ang bililhon nga dugo ni Kristo ug ang kamatayon ni Jesus nahimong kamatayon ko. Ang dugo ni Jesus giula aron hugasan ang tanan nako masala hangtod sa kangturan. Ang dugo ug kamatayon ni Jesus pareho alang kanako. Ang pagtuo kang Jesus nagpasabot nga mahimong usa ako uban kaniya. Ug ako gilansang sa krus uban ni Kristo. Didto nasulbad ang problema sa sala ug nahuman ang kapalaran sa makasasala. Ug sa dihang nabanhaw pag-usab si Jesucristo, nabanhaw usab ako uban kaniya. Kung kita bautismohan, mosulod kita sa tubig, dili ba? Unsa man ang pasabot niini? Sa Matthew chapter 3, si Jesus gibautismohan ni Juan Bautista sa suba sa Jordan. Apan nga naman nga ang walay sala nga si Jesus midawat sa bautismo. Idawat niya kini isip representante sa mga makasasala. Sa iyang pagsulod sa tubig, kini nagpasabot sa iyang kamatayon o paglubong. O sa iyang paggawas gikan sa tubig, kini nagpasabot sa iyang pagkabanhaw. Sa pagawas ni Jesus gikan sa tubig pagkahuman sa bautismo naukban ang langit. Unsa man ang pasabot nga naukban ang langit, sa wala pa mamatay ug mabuhi pag-usab si Jesus, sirado ang putahan sa langit tungod sa sala. Apan sa pagkamatay ug pagabanhaw ni Jesus alang sa atong mga sala, naukban ang putahan sa langit, kauban nato karon ang Dios. Ug naukban na ang dalan aron makaduol kita tubangan sa Dios, dili ba kini katingalahan kaayo?
Sa Matthew chapter 3 gisulti sa verse 16 naukban kani ang langit ug sa verse 17 ug ania karon usa ka tingog gikan sa malangit nga nagaingon kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Sa tinuod dili na kinahanglan ipadayag sa Dios kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Alang kang Hesus kay siya pirmi gigugma ug mao ang pinakamaayo nga gikalipay sa amahan. Ang maong panghimangno para sa tanang naluwas pinaagi ni Kristo para kanato. Sa dihang naluwas ta kita namatay uban sa Ginoo. Gilubong uban niya ug nabanhaw pag-usab uban niya. O gisulti sa balaang espiritu, kini maong akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Sa dihang naluwas ta kita nahimong hinigugma nga maanak sa Dios. Busa ang tanan nga nahitabo kang Kristo nahitabo na natong tanan. Mao nga miingon si Pablo ako gilansang uban ni Kristo. Dili lang si Pablo apan gisulti usab kanato nga sa pagpakamatay ni Jesus namatay kita uban niya. Sama sa gisulti sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14 nga ang usa namatay alang sa tanan. Busa ang tanan namatay. Ako namatay kitang tanan namatay ug sa dihang nabanhaw usab si Jesus nabanhaw usab kita uban niya. Pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus nabuhi kita pag-usab ingon nga mga bag-ong tawo. Ako gilansang uban ni Kristo ug dili na ako ang mabuhi kundi si Kristo ang mabuhi kanako. Human kitang maluwas kinsa ang mabuhi kanato ang Ginoo mismo ang mabuhi kanato. Sa John chapter 14 verse 20 miingon ni adtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako ania kaninyo. Ang Ginoo ug ako nahimong usa mao nga miingon dili na ako ang nagkinabuhi kundi si Kristo ang nagkinabuhi kanako. Ang tawo nga maluwas namatay na uban sa Ginoo sa krus ug ang daang kinaiya gilubong na. Bisan pa ug ang usa ka tawo adunay nakong pagsalig, garbo ug ambisyon sa kalibutan, sa dihang siya namatay ug gilubong, tanan natapos na. Sa pag-adto nimo sa lubnganan kinihilom, tanan natapos na. Nabilin pa ba ang bisan unsang kalibutanong tinguha, ambisyon o personal nga pagbuot sulod sa lubnganan? Wala. Natapos na. Hinihilom bisan unsa ka kusog ang atong kaugalingong tinguha o ambisyon kaniadto sa dihang kita maluwas, namatay uban sa Ginoo o gilubong uban niya, tanan natapos na. Ang pagsulti nga ako gilansang uban ni Kristo sa krus dili lamang usa ka ordinaryong pamahayag. Namatay usab ta uban sa Ginoo ug gilubong uban niya. Nagpasabot kini nga human ako. Sa pag-ingon ni Jesus sa John chapter 19 verse 30 natuman na. Sa maorang higayon dili lang gipasaylo ang tanan nato masala apan ang tanang bahin sa ako natapos usab. Tanan akong kabalaka, tanan akong kahadlok sa kalibutan, tanan natapos didto. Galatia 2:20 dili ako ang mabuhi kundi si Kristo ang mabuhi kanako. Para sa mga naluwas si Kristo ba ana sa ilang kasing-kasing? O wala? Oo, nakita na ba nimo siya? Ang Ginoo dili makita sa atong mga mata. Apan niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaninyo. Wala nako ang mabuhi kundi si Kristo ang mabuhi kanako. Kung unsay gusto sa Ginoo, gusto usab nako. Ug kung unsay hunahuna sa Ginoo, hunahuna usab nako. Kung unsay gustong buhaton sa Ginoo, buhaton usab nako. Kung unsay gidumtan sa Ginoo nga dautan, gidumtan usab nako. Dili na ako ang nagkinabuhi kundi si Kristo ang nagkinabuhi kanako. Mao nga ko ang Ginoo nahimong Ginoo sa akong kinabuhi karon kita mga gagmay nga Hesus kay balo ba mo? Sa 1 Corinthians chapter 12 verse 13 giingon kitang tanan kabahi ni Kristo. Kay kitang tanan gibautismohan diha sa usa ka espiritu. Aron mausa ka lawas. Bisan daghan kita nahimong usa ta pinaagi sa samang espiritu. Karon kita mga Kristohano na, mga naluwas. Ang pulo nga Kristohanon nagpasabot og gagmay nga Kristo. Atong tan-awon sa Biblia kung asa kini gisulti.
Tanawon nato sa unang Korinto chapter 12 verse 12. Basahon nato kini sa dungan 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Kay maingon nga ang lawas usa ug may daghan nga mabahin ug ang tanang mabahin sa lawas hanglit daghan usa lamang ka lawas mao man usab si Kristo. Ang lawas usa ra, apan adunay daghang bahin, sakto ba? Bisan pa man nga usa ra ang lawas, kini adunay mga kamot, mga tiil ug daghang lain-laing mga bahin. Daghan ang bahin sa lawas. Apan ang tanan nag-uban ug nagbuhat og usa ka lawas. Nag-ingon kini, ingon usab si Kristo. Unsa man ang kahulugan niini? Sa samang paagi si Kristo usa ka lawas nga gihimo sa Ginoo ug kita kauban. Ang pulong nga Kristo nagpasabot sa ang gipahiran. Anaa ko niya ug siya anaa kanako. Kita usa sa Ginoo. Busa kita usab gipahiran kita kauban sa iyang pagpahid. Busa kung ingon sa kasulatan, ingon usab si Kristo, nagpasabot kini nga kita gamay nga Kristo tungod kay nabuhi si Kristo kanato. Ug angay natong tuohan kini sa tinuod ug buhi nga paagi. Dili nako ang nabuhi kun dili si Kristo ang nabuhi kanako. Nabuhi si Jesus sa atong kinabuhi ug nagpadayon sa walay katapusan. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon sa unod, gikinabuhi ko pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug naghatag sa iyang kaugalingon alang kanako. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon sa unod, akong gikinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Gihigugma ko ni Jesus ug gitugyan ang iyang kaugalingon alang kanako. Gitugyan sa Dios ang iyang kaugalingon alang sa akong kaayuhan. Dili lamang siya nagluwas kanako ug siya dili layo, si Kristo mismo nagpuyo kanako. Sutaan ninyong inyong kaugalingon kung naa ba kamo sa pagtuo, sulay ang inyong kaugalingon. Gisulti nga susihon nato ang atong kaugalingon aron mahibal-an kung ang atong pagtuo tinuod ba. Kung wala ba ninyo hisayray maitungod sa inyong kaugalingon nga sa Kristo anaa kaninyo, gawas kung matuod gayud nga kamo dunot og kasing-kasing. Si Kristo nagpuyo sa mga luwas. Sa Roma chapter 8 verse 9, apan wala kamo diha sa unod kundi sa espiritu kung matuod nga espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. Apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo, kini siya dili iya. Ang espiritu ni Kristo nagpuyo kanako. Ang Ginoo kanunay anaa sa akong kasing-kasing ug ako anaa kaniya. Sama sa punuan sa ubas ug mga sanga, siyang akong pinalanggang higala. Ang Ginoo anaa kanako ug ako anaa sa Ginoo. Aduna ba'y makapabulag kanato gikan kaniya? Wala, sa walay katapusan. Asa nang Ginoo ang Dios nga nagmanage sa tibuok universo nga naa sa langit, naa siya dinhi kanato ug nausab siya sulod kanato. Kini dili hingpit nga masabtan sa tawo. Kung moingon ang Dios nga naa siya, kini tinuod. Galatia chapter 2 verse 20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili nako ang nabuhi, kun dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod kinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Gusto ko ang gusto sa Ginoo ug buhaton ko ang iyang gustong buhaton. Apan kung dili gusto sa Ginoo ang usa ka butang, bisan pa nga gusto gid nakong buhaton kini dili angay buhaton. Kay dili siya ginahan niini. Busa ang Ginoo ang angay mahimong master sa atong kinabuhi. Kini mao ang tinuod nga kahulugan sa Kristohanong kinabuhi. Dili nako ang nagkinabuhi kun dili si Kristo ang nagkinabuhi kanako. Ang Ginoo ang nagmando sa akong kinabuhi. Siya ang master sa akong kinabuhi. Siya ang master sa akong kinabuhi. Timan-i. Tan-awon nato ang Galatia chapter 5 verse 24. Galatia chapter 5
Verse 24 atong basahon. Og sila nga mga iya ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod uban sa matinguha nga lawasnon og mga kailibgo niini. Ang mga naa ni Kristo, sila mao ang gitawag sa Biblia nga mga nalawas, dili ba nindot nga pangalan? Mga tawo ni Jesus, mao kini ang tinuod nga kahulugan sa Kristiyano. Dili nato angay gamiton ang pulong nga Kristiyano sa ingon ni ana lang. Nay moingon si Miss Park usa ka Kristiyano o si Miss Lee usa ka tinuod nga Kristiyano. Ang usa ka tawo ba nga Kristiyano tungod kay sila mosimba? Dili nato angay isulti kana. Ang pagka-Kristiyano dili lang pagsimba. Ang usa ka Kristiyano mao bisan kinsa nga nagpuyo uban kang Hesus. Roma chapter 8 verse 9 apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo kini siya dili iya. Ang tawo nga nagpuyo uban kang Kristo siya tinuod nga tawo ni Kristo. Ang tawo nga nabanhaw pag-usab nagpuyo kaniya si Kristo. Ug si Kristo mao naghari isip Ginoo. Kini nga tawo gitawag nga Kristiyano usa ka tawo ni Kristo. Apan bisan kinsa nga walay Kristo, dili siya usa ka tawo ni Kristo. 2 Corinthians chapter 13 verse 5 sutaan ninyong inyong kaugalingon kung naa ba kamo sa pagtuo. Sulay ang inyong kaugalingon. Sutaan ninyong inyong kaugalingon na aron makita ninyo kung tinuod ang inyong pagtuo o gidawat ba kini sa Dios. Unsaon nato pagsulay sa atong kaugalingon? Pinaagi sa pulong sa Dios. Naluwas ba kamo sumala sa pulong sa Dios? Natawo ba kamo pag-usab sumala sa pulong? Ang balang espiritu ba miabot sumala sa pulong? Ang Ginoo ba gayud ang master sa imong kinabuhi? Nagtuo ba kamo niini nga kamatuoran? Kung si Kristo wala diha kanimo, nan kana nga pagtuo usa ka bakak nga pagtuo, usa ka pagtuo nga wala giila sa Dios. Ang pagkakristohanon dili usa ka butang nga walay klaro o automatic. Busa sa Galatia chapter 5 verse 24 og sila nga mga iya ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod uban sa matinguha nga lawasnon ug sa mga kailibo niini. Ang atong unod uban sa mga daotang matinguhan niini gilansang na. Sulod sa matag usa ka nato aduna gihapoy mga daotan nga tinguha tinuod ba? Apan ang Biblia nag-ingon nga gilansang na kini sa krus. Bisan pa nga nalawas na kita usahay moturok pag-usab ang wadaang tinguha. Mao nga kinahanglan natong isulti, hoy, unsa man imong gibuhat? Patay na ka, gilansang na ka. Sila patay na. Kinahanglan nato kining hinumduman. Sa Lucas chapter 9 verse 23 umingon siya sa tanan kung kinsang buot magsunod kanako magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an siya sa iyang krus matag adlaw ug sumunod kanako. Human kita maluwas ang kinabuhing Kristohanon usa ka kinabuhi nga nagsunod sa Ginoo dili ba? Kung mulihok ang Ginoo, mulihok usab ako. Kung magpabilin ang Ginoo, magpabilin usab ako. Kung ang Ginoo moingon pabilin dinhi magpabilin ako. Mao nga si Jesus mingon kung adunay gusto mo sunod kanako isalikway niyang iyang kaugalingon. Ang pagsalikway sa kaugalingon nagpasabot sa pagbiya sa kaugalingong mga plano, mga tinguha, mga opinyon ug mga kaugalingong ambisyon. Kana maong hinungdan nganong namatay ang Ginoo. Kinahanglan nimong isalikway ang imong kaugalingon, isalikway ang iyang kaugalingon ug pagpasan sa iyang krus matag adlaw. Sa hilom nga paagi isalikway nimo ang imong kaugalingon ug sa aktibo nga paagi pasaanon nimo ang imong krus. Unsa man ang krus? Sa wala pa mamatay si Jesus sa krus, unsa man ang katapusan niyang pag-ampo dito sa hardin sa Getsemane? Sa Matthew 26:39 amahan ko kung mahimoy kasaylo unta kanako kining kopa. Sama kini nga adunay kopa nga may hilot ubangan ni Jesus. Kini maong tunglo paghukom tungod sa mga sala sa tanang tawo sa kalibutan. Sa Jesus nga walay sala kinahanglan nga imnon kini og mamatay. Kung wala niya kini imna, kung kana nga kopa milabay gikan kaniya, kitang tanan kinahanglan mo inom niini ug maadto sa impyerno. Si Jesus usab adunay lawas sama sa atong lawas.
Si Jesus gisagpa sa mga Hudyo ug mga sundalong Romano, giluwaan ug gitunglo, ug iya kining gihuptan bisan sa dakong kaulawan. Si Jesus usab nakasinati sa kaulawan sama ra nato. Sama nato kung si Jesus gigutom, nagutom siya og nauhaw. Si Jesus usab nagpatulo og daghang luha sa daghang higayon. Tinuod gayud nga siya adunay lawas sama sa atong lawas. Kalit lang nga nadakpan siya og gipatay nga dili makasukol na hibalo mo. Apan si Jesus kinahanglan nga maglakaw padulong sa iyang kamatayon, ang krus. Mao kini ang labing dakong kaulawan ug kasakit nga mahimong masinati sa tawo. Ug kinahanglan kini nga atubangon ni Jesus. Ilapas kini nga kopa gikan kanako. Kung kana nga kopa sa kaulawan o kasakit molabay gikan kang Hesus, unsa kaha ang mahitabo? Kitang tanan, kinahanglan mo inom niini og maadto sa impyerno. Ang tunglog paghukom nga unta para kanato gibutang atubangan ni Hesus. Apan unsa man ang iyang giingon apan dili ingon sa kabubuton ko kun dili ingon sa imo. Matthew 26:39. Ang kabubuton samahan mao nga ang walay sala, ang bugtong anak sa Dios kinahanglan imnon ang kopa sa kasakit. Ang tunglo ug paghukom nga angay unta maangkon sa mga tawo ang kopa sa atong masala sama sa hilo ug mamatay aron kini molabay kanato. Sa Pasko, sa panahon sa hampak o salot nga nagpatay sa mga panganay, sila nagpatay og karnero ug kanding ug gibutangan sa dugo niining mga haligi sa putahan aron malikayan ang hampak o salot. Kung tan-awo nato sa Exodus chapter 12 verse 13, kung makita ko ang dugo molabay ako sa ibabaw kaninyo ug walay kamatay nga moabot kaninyo. Sa dihang miabot ang hampak o salot nga nagpatay sa mga panganay nakita niini o niining balaya adunay karnero nga namatay imbis ang panganay. Usa kini milabay. Ang Pasko nagpasabot nga molatas o malabay. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. Puno man kita sa sala, apan sa dihang tinuod natong tuuhan ang dugo ni Jesus, ang Dios dili na makakita sa akong sala. Hinuon ang iyang makita mao ang dugo ni Jesus nga akong gituuhan. Ug nag-ingon, kining tawhan na namatay na, nahuman na, ug siya milabay. Mao kini ang Paskwa. Kini molabay ug mawala. Busa ang pagdumili sa kaugalingon mao kini ang kaulugan. Namatay ang Ginoo ug nagpaula sa iyang dugo tungod kanako ug tungod niadtong sala. Busa unsaon pa man nako pagpuyo pag-usab diha ni ana nga sala. Mao kini ang pagdumili sa tanang bahin sa imong kaugalingon ug paghatag niini sa tanan. Busa unsa man ang pagdumili sa kaugalingon ug pagpas-an sa imong krus, kini mao ang pagantos. Kung padayon ka sa pagdumili sa imong kaugalingon, aktibo usab nga kinahanglan nimong pas-anon ang krus. Ang pagsunod sa Ginoo kini nagpasabot sa pagpas-an sa krus. Pagpas-an sa iyang krus matag adlaw. Pagpas-an sa krus matag adlaw. Ang magtutudlo nagbira sa kariton, naningkamot o nagasingot samtang nagsaka sa bungtod. Gusto ba nga ang estudyante magsunod ra sa luyo, nagpaypay ug nagkanta-kanta? Kinahanglan nga tabangan nila og tuklod ang kariton. Ang Ginoo naglakaw ug nagpas-an sa iyang krus apan husto ba nga magsunod lang kita sa Ginoo nga nagpas-an sa krus samtang nagkanta ug nagbinuang? Sa matag lakang nga gibiyaan sa Ginoo adunay singot, luha ug dugo. Gisundan siya ni Pedro ug gisundan usab siya ni Pablo. Ug silang tanan misunod ni adtong mga tunog. Kita usab kinahanglan mosunod ni adtong mga tunog. Hangtod gayud ngadto sa Ginoo matag usa. Ang atong kinabuhi sa pagtuo usa ka seryoso kaayo nga butang. Matag lakang kinahanglan natong pangitaon ang matunog sa Ginoo ug adtuon kung asa siya miagi. Unsa man ang inyong buhaton, magpuyo lang ba kamo sumala sa inyong gusto?
mag-awit og mga himno ug mag-ampo matag Domingo ug walay tinuoray nga kasing-kasing, unya tawgon kana nga pagsimba? Dili ingon ni ana ang tinuod nga pagsimba. Aduna bay mga pulong sa Biblia nga nag-ingon nga sila nagtigom aron magsimba? Aduna bay mga pulong nga nag-ingon nga nagsugod sila sa pagsimba ug natapos kini? Sa Roma 12:2 ug dili kamo magpahiuyon niining panahona sa kalibutan kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayron kung unsang maayog makapahimot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Roma 12:1 Ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamut-an sa Dios. Ang halad mao ang butang nga ihalad ngadto sa Ginoo. Kini mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang paghibalo kung unsa ang maayo makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios ug ang pagpuyo sumala ni ana nga kabubuton mao ang tinuod nga pagsimba. Adunay uban nga nag-ingon nga sila nagsimba, bisan pa nga nagpuyo sila nga wala magtagad sa pulong sa Dios. John chapter 4 verse 24, ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang Dios walay pisikal nga lawas. Tan-aon ba niya kung maayo ka moawit og himno ug kung magsimba ka nga magpinugsanay ug matinahuron? Ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magsimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang espiritu ug kamatuoran mao balang espiritu ug ang kamatuoran. Gingon nga kung muanhi ang balang espiritu siya magagiya kanato ngadto sa tanang kamatuoran. Ug ang tibuok kinabuhi mao ang pagsimba. Kung makakita kog mga tawo nga moingon magsugod ta sa worship service, wala ko'y kasulti. Sa una, sa dihang unang higayon nga miadto ko sa iglesia matag Domingo, isip middle school student ang tigulang nga pastor magsul-ob og limpyo nga tradisyonal nga kupo ug moingon magasugod na kita sa pagsimba. Ang mga magsimba kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Mao ba kana ang pagsimba? Nagbinuang ba kamo sa Dios? Ang Dios ba usa lamang ka Dios-Dios? Ug pagpuyo diha ni ana nga kabubuton mao ang buhing sakripisyo aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Galatia 5:24 ug sila nga mga iya ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod uban sa mga tinguha nga lawasnon ug sa mga kailigon niini. Aduna pagyahapon tay mga kaibog ug mga tinguha sulod kanato. Usahay makahuna-huna ta? Dapat patay naman ni. Pero nagyapon mao kana nga si Apostol Pablo mingon namatay ako adlaw-adlaw. 1 Corinthians chapter 15 verse 31. Matag adlaw gayud. Ang pagpas-an sa krus matag adlaw. Kinahanglan nga pasano nimo ang krus matag adlaw ug mamatay usab matag adlaw. Kung moabot ang maong kaibog kinahanglan nimong isulti patay naman ka dili ba? Gilansang nila sa krus ang unod uban sa mga tinguha nga lawasnon ug sa mga kailigon niini. Atong basahon ang Galatia chapter 5 verse 25. Kung magpuyo kita sa espiritu magagawi usab kita pinaagi sa espiritu. Verse 26. Dili kita magmahimayaon sa walay pulos nga magapasuko sa usag-usa nga magakasinahay sa usag-usa. Kung ang balang espiritu anaa kanato kung ang balang espiritu nagpuyo kanako. Magkinabuhi usab kita diha sa espiritu kung ang balang espiritu anaa kanako. Dili ba kita angay maginabuhi sumala sa espiritu? Kung ang Ginoo nagpuyo kanako nan dili nako ang nagginabuhi kundi si Kristo nga nagginabuhi kanako. Busa kinahanglan nga isalikway nato ang atong mga hunahuna ug tanang mga plano ug magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo nga anaa kanato. Sakto ba? Ang balaang espiritu mao ang nagbuhat kanato aron magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo. Magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpasan siya sa iyang krus matag adlaw.
Siya magasunod kanako, musunod kita sa Ginoo, musunod bisan asa siya magdala kanato. Ang Ginoo nagpasaan sa krus, si Pablo usab nagpasaan sa krus ug si Pedro usab nagpasaan sa krus. Si Pedro gani gingon nga gilansang pagbaliktad. Si Thomas gibunalan hangtod namatay gamit ang puthaw nga bunal ug ang uban gibato hangtod sa kamatayon. Walay usa kanila nga nagkinabuhi og sayon ug namatay nga malinawon. Silang tanan nahimong mga martir. Makasunod ba kita kaniya nga sayon ra? Sa Roma chapter 8 verse 17, ug kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios. Ug masig ka magmanunod ni Kristo kung matuod nga nag-antos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Karon kita mga anak na sa Dios, ug kung kita mga anak nan mga manununod kita sa Dios, dili ba? Mga manununod. Ang mga mudawat sa panulundon. Mga manununod sa Dios. Mga kauban nga manununod uban kang Hesukristo. Madawat nato ang parehas nga himaya uban kang Kristo. Mga kauban nga manununod uban kang Kristo, kung kita mag-antos uban kaniya aron kita mahimaya usab uban kaniya, kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag nganhi kanato. Roma chapter 8 verse 17 to 18. Ang mga pag-antos nga atong nasinati karon samtang nagsunod kita sa Ginoo gamay ra kaayo. Apan ang himaya nga atong madawat sa tubangan sa Ginoo mauwalay katapusan. Kinahanglan nga ato kining antuson ang mga pag-antos karon samtang nagtan-aw ta padulong sa walay katapusang himaya. Ngano nga gitawag kini nga pag-antos? Kay ang pagsalikway sa atong kaugalingon ug ang pagpasan sa krus aron pagsunod kaniya kana mao gayud ang pag-antos, dili ba? Ang kinabuhing Kristohanon usa ka pagpakig-away sa kaugalingon. Pag-antos kini tungod kay gisalikway nato ang atong kaugalingon. Gibiyaan nato ang tanan nga ato ug misunod kita sa Ginoo. Atong tan-awon ang Filipos chapter 1 verse 29. Filipos chapter 1 verse 29. Filipos chapter 1 verse 29 atong basahon, kay kaninyo ini ginatugot tungod kang Kristo dili lamang ang pagtuo kaniya kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Giingon, kay alang kaninyo gihatag kini tungod ni Kristo. Dinhi nag-ingon ang pulong nga ang grasya gihatag kanimo dili tungod sa imong kaugalingong kaayuhan kundi tungod sa kaayuhan ni Kristo. Bisan pa sa dihang gipasaylo sa Dios ang atong mga sala, bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Ang pagpasaylo sa atong mga sala ug ang iyang kaluoy alang kanato ikaduhang butang lamang. Una sa tanan, ang Dios nagpasaylo sa atong mga sala alang sa iyang kaugalingong himaya. Kay kung ang tanang mga tawo nga gibuhat sa Dios sa iyang kaugalingong dagway moadto sa impierno, ang Dios maguol. Nasabtan ba ninyo? Kung ang usa ka tawo adunay mga anak ug silang tanan namatay, kana usa ka kapakyasan, dili ba? Naghatag ba kana og himaya sa mong tawo? Kung maayo ang mga anak, ang mga ginikanan mapasidunggan, bisan tuod ang tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios nakasala, ang Dios nagapasaylo sa atong mga sala ug nagaluwas kanato aron dalhon kita ngadto sa iyang himaya. Kana maoy nakahatag og himaya sa Dios. Ako mao siya nga nagatangtang sa imong mga sala tungod sa akong kaugalingon, ug bisan human nga maluwas ta siya nagmando kanato diha sa matuoran. Sama sa giingon, gipalig-on niya nga akong kalag, ginamanduan niya ko sa dalan sa pagmatarong tungod sa iyang ngalan. Bisan ang iyang paggiya kanato sa sakto nga dalan, para gihapon sa iyang kahimayaan, maong gingon, gihatag kini kaninyo tungod kang Kristo. Pasabot ani ang kaluwasan kay grasya kanato para kini sa iyang himaya. Nasabtan ba ninyo? Ang iyang kaluoy kanato mao ang ikaduha lamang, giluwas ta tungod kang Kristo o giluwas kita para sa himaya sa Dios.
Ingon pa dili lamang ang pagtuo diha kaniya kundi ang pag-antos usab tungod kaniya. Ug pasabot dili lamang ang pagtuo ug pagkaluwas kay ang grasya gihatag man kanato alang ang Kristo. Dili lamang ang pagtuo ug pagkaluwas kundi sa pag-antos usab tungod kaniya. Kay kining maong grasya gihatag alang ang Kristo. Usa dili lang kita mituo og naluwas kundi andam usab sa pag-antos tungod kaniya. Kinahanglan kita mag-antos aron kita makapamuyo sumala sa kabubot-on sa Dios, aron kita mahimong mahimaya uban sa Dios, ug kinahanglan usab kita mag-antos uban kaniya. Sa pagkaingon, kun dili ang mag-antos usab alang alang kaniya. Bisan gani ang atong kaluwasan alang sa himaya sa Dios, kay malipay ang Dios kung kita maluwas. Sama sa dihang matawang usa ka bata unsa ka dakwang kalipay sa iyang ginikanan ug kumutubo ang maong bata nga himsog maayo labaw pang ilang kalipay. Ug sa dihang ang bata mag-alagad sa iyang ginikanan ug mabuhi nga matinud-anon ug mataro, mahimaya giyud siya ug may kalipay sa iyang ginikanan ug moingon sila, ang akong anak maoy labing maayo. Nalipay ang Dios sa pagluwas kanato ug samtang kita magpadayon sa pagtubo sa pagtuo ug mabuhi sumala sa pulong sa Dios, ang pagtuman sa iyang pulong maong pagtalikod sa atong kaugalingon ug kana usa ka pag-antos sa alang kanato. Ang pag-antos dili lang pasabot nga mabunanan o mabilanggo, dili lang ingon ni ana ang pag-antos. Aron kita magapuyo sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan natong talikdan ang mga tinguha sa unod. Kung kita giinsulto sa bisan kinsa, ato lang kining antoson. Kung kita sawayon o tumayon, ato lang gihapon kining antoson. Kay gingon sa Matthew 5:11-12, bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Ingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nauna kaninyo. Kita usab misunod kaniya. Ang Dios mismo nakadawat og paglutos. Busa ang atong pagkinabuhi isip Kristohanon adunay usab mga pag-antos nga dili makita sa uban. Ang mga kalisdanan nga atong masinati lahi sa mga kalisdanan sa kalibutan. Kay ang atong mapag-antos tungod sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Sa pagkaingon, ang mag-antos usab tungod kaniya. Colossus 3:1. Colossus chapter 3 verse 1. Atong basahon. Busa kung nangabanhaw kamo uban kang Kristo, pangitaan ninyo ang mabuta nga atoa sa itaas, di natua si Kristo nga nagalingkod sa tuong kamot sa Dios. Kung kamo gayud ginabanhaw uban kang Kristo, kay kita nangamatay og gilubong uban sa Dios o ang atong sala napasaylo na, o pinaagi sa iyang pagkabanhaw, kita usab gibanhaw uban kaniya. Kung kamo gayud gibanhaw uban kang Kristo, busa ang mga luwas mao ang mga gibanhaw uban kang Kristo. Ang akong sala gitapos na tungod sa kamatayon sa Dios ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw, ako usab gibanhaw uban kaniya. Kung kamo gibanhaw uban kang Kristo, pangitaan ninyo ang mabutang nga langitnon. Kay wala kita giluwas sa Dios aron lamang ihatag kanato ang mabutang niining kalibutan o maglingaw-lingaw ta sa bahandi o gahom niining kinabuhia o aron makakaon og maayo ug mabuhi nga komportable. Iyang gitinguha nga ihatag kanato ang balaan, walay katapusan ug mahimayaong mga butang. Aron bisan pa man nabuhi kita niining kalibutan, mabuhi kita nga mapasalamaton ug may kalipay diha sa atong kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Apan kung mabuhi kita sumala sa atong kaugalingong tinguha, unsa kay klase sa pagpasalamat ug kalipay ang naa kanato. Giluwas pa kita sa Dios aron ihatag lang kanato ang ingon ani nga kalipay? Wala, gingon kung kamo gayud gibanhaw uban kang Kristo, pangitaan ninyo ang mabutang nga langitnon, ang mabutang nga langitnon. I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day. Ang atong una-una kinahanglan matag adlaw mosunod ngadto sa mga taas nga dapit.
Kay usa ka adlaw maabot gayud nato ang balaan nga dapit sama sa agila nga molupad pataas. Mausab ang atong kinabuhi matag adlaw. Kinahanglan atong ibutang ang atong kasing-kasing sa mga balaan ug walay katapusang mga butang nga langitnon. Pangitaan ninyo ang mga butang nga naa sa itaas diin si Kristo anaa na naglingkod sa tuo sa Dios. Colosas 3:1. Ang Dios nga nagluwas kanato karon naglingkod sa tuo sa Dios ug diha nato itutok ang atong mga mata samtang kita nagpadayon sa paglakaw. Busa karon nablihan nato sa Isaías chapter 26. Isaías 26 verse 3. Isaías chapter 26 verse 3. Isaías 26:3. Atong basahon kini sa dungan Isaías chapter 26 verse 3. Iyang pagabantayan siya sa hingpit nga kalinaw, ang iyang hunahuna nagapabilin diha kanimo, kay siya nagsalig kanimo. Gibasa ko sa makadaghan kining bersikulo ug kanunay nakong gihunahuna, iyang pagabantayan siya sa hingpit nga kalinaw. Ang iyang hunahuna nagapabilin diha kanimo. Kinsa man ang tawo nga iyang hunahuna nagapabilin? Siya nga ang iyang tinguha lamang kay para sa Dios. Nga ang iyang mga mata nagapadayon sa pagtan-aw sa Dios, nga matag adlaw ang iyang hunahuna ug mga mata nagalantaw sa Dios nga nagasunod sa Dios. Oy tawo nga nagkinabuhi lamang alang sa Dios. Kadtong nagsalig ug nagkinabuhi lamang alang sa himaya sa Dios ug magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kana nga tawo nagpabilin diha sa Dios. Dili nato angay kuhaon ang atong mga mata diha sa Dios, kundili ato lang kini itutok ug mosunod kaniya. Kay giingon sa Dios nga iyang pagabantayan ang mga tawo, ang hunahuna nagpabilin diha kaniya sa hingpit nga kalinaw. Iyang ihatag ang kalinaw sa atong mga kasing-kasing. Naabay reklamo diha sa imong kasing-kasing, sa kakulang, problema, ngano man, unsa hinungdan? Ngano man, unsa hinungdan? Bisan lisod ang kinabuhi kung ang Dios uban kanato igo na kana. Proverbs 17:1, mas maayo pa ang mumho nga nauga ug ang kalinaw uban ni ana kaysa usa ka balay nga napuno sa hudyaka nga inubanan sa pagkabingkil. Adunay uban nga adunahan apan kanunay may away, kasamok ug kalikot-kot. Bisan daghan tag mga butang nga material, kung kita adunay bisan unsa nga mga kakulangan o mga problema sa atong mga kasing-kasing, walay pulos ang tanan. Bisan kung wala ta, kung aduna kitay pagkaon og bisti, kinahanglan malipay ta niini. Magtuon kita sa pagkakontento. Kay ang Dios uban kanato. Kadtong adunay Dios siyang kinabuhi nga misunod ug ang tumong siyang kinabuhi mao ang Dios. Ang iyang mga mata nagapadayon sa pagtan-aw sa Dios lamang, mao kana ang tawong nagpabilin diha sa Dios. Ug kung mao kana ang Dios magabantay kaniya sa hingpit nga kalinaw, kay siya misalig kanimo. Kung ang Dios uban kanimo, igo na kana. Bisan mapobre ako, bisan adunay kalisdanan, bisan dili ko tagdon sa uban, bisan kalagutan pa ko, wala kini kahulugan. Musunod lang ko sa dalan nga giagian sa Dios, hinay-hinay. Pagabantayan sa Dios ang ingon niini nga mga tawo. Ang pagsunod sa Dios, hinay nga paglakaw. Unsaon ko paglakaw uban sa Dios kung mabuhi ako para sa akong kagalingon ug ang akong awit hinay. Aron masunod nato ang iyang pulong, kinahanglan nga mag-ampo ta, magsakripisyo ug mag-antos sa mga kalisdanan. Kinahanglan nga mosunod bisan asa siya. Kinahanglan nga mahimong
tang mga tawong nagpabilin diya sa Dios nga atong mga mata nagtan-aw lamang sa Ginoo. Magdesisyon ta nga ang tumong sa atong kinabuhi para sa iya lamang. Nga dunay kasing-kasing nga nag-ingon, mabuhi man o mamatay, ang imong kabubuton lamang ang matuman. Mao kini ang tawong nagpabilin diha sa Dios. Ug nalipay ang Dios sa ingon niini nga mga Kristohanon. Dili kita angay mahimong Kristohanon lang nga pormalidad nga malipay ug magpasalamat tungod kay naluwas apan nagpuyo gihapon para sa mga kaugalingon. Dili kini ang gusto sa Dios, dili siya malipay sa ingon ni ana nga klase sa Kristiyano. Ang atong mga pulong, kasing-kasing ug pagkinabuhi dapat magkahiusa. Ang atong pag-ampo dapat tinuod. Usahay kung maminaw ta sa uban nga nag-ampo, murag sila ra gyud ang nahigugma sa Dios tungod kay nindot kaayong ilang mga pulong. Apan sa inyong hunahuna, ingnon ba ka sa Dios? Wow, maayo kaayo kamo ampo. Adunay uban nga nag-ampo og nindot ug walay katapusan. Apan nakapaminaw ba kaha gyud ang Dios sa yana nga pag-ampo? Sa laing bahin, aduna usab uban nga dili kabalo mo ampo. Usahay moingon lang sila, Amahan, Dios, Amahan, Dios. Ug humana, apan ang Dios kabalo sa tanan. Sama sa usa ka bata nga nag-ingon lang nga Mama, Papa, kaon, Mama. Apan nasabtan gihapon sa ginikanan ang tanan. Kinahanglan ba sa Dios nga ang matahom nga pag-ampo gikan kanato? Dili. Kay ang Dios naglantaw sa tanan kun dili sa kasing-kasing. Kung dili tinuod ang atong kasing-kasing sa pag-ampo mahimo nga moingon ang Dios unsa imong gisulti karon, pulong ra na dili tinuod. Sa Salmo o awit 33:1 maglipay kamo sa Dios kamo nga matarong kay ang pagdayig angay gayud alang sa matarong. Nindot ang lyrics. Naglakip kini og mga saad sa pagkamatinumanon, mga pag-ampo, mga pagpamatuod, pagtudlo, pagsunod ug pag-ila sa Dios. Matahom ang sulod sa awit. Apan kinahanglan nga tinuod ang pagdayig. Kung wala ang kasing-kasing ug bara ang nag-awit, parot lang ba ako? Ang Mayan bird kabalo mosulti og pulong pareha sa tawo. Makaingon pa gani ang langgam, gigugmang presidente. Daghang salamat sa imong pagpaningkamot para sa nasod. Nasayod ba ang langgam sa iyang gipanulti? Wala. Gisuhid lang niya ang gitudlo sa iya. Kini nga langgam maayo nga mosulti. Kung magdayig kita sa Dios sama sa langgam, malipay ba ang Dios? Moingon siya, unsa imong gisulti? Wala ka man nasayod sa kahulugan ana. Dili ka dapat mahimong Kristohanon sa ngalan lamang, kung dili Kristohanon sa tinuod nga nabuhi isip tinuod nga anak sa Dios nga nagsunod sa iyang pulong. Nasabtan ba? Haduol na ang adlaw sa Dios. Busa dili na ako ang nagkinabuhi kundi si Kristo ang nagkinabuhi sulod kanako. Sag-ulo nato ang Galatia chapter 2 verse 20, sakto ba? Kadtong wala pa makasag-ulo ayaw sa og paniudto ug sag-uluha una ay ha kamukaon sa paniudto. Kay kung basahon nimo kini sa napulo kay gayon, masag-ulo nimo. Kung balik-balikon nimo, mahinumduman nimo. Karon ingon nga mga Kristohanon kinahanglan nga kita mabuhi nga angay sa tubangan sa Ginoo. Usa ka kinabuhi nga nagpakita nga anaa si Kristo sa sulod nato ug kita anaa diha kang Kristo. Nga nagkinabuhi nga uban gayud kaniya. Mag-ampo ta. Maluluyon namong amahan nga Dios sa wala pa kami makailan nimo, ikaw naluoy ka namo. Sa dihang nagkinabuhi pa kami sa sala, ang Ginoong Hesus namatay alang kanamo ug gilimpyo kami sa tanan namong masala hangtod sa walay katapusan pinagi sa iyang bililhon nga dugo. Giluwas mo kami nga walay bayad, pinaagi sa imong dako nga grasya, ang among kasing-kasing lawas ug kalag imong gipalit sa imong dugo ug gipinag-iya nimo. Dios nagtinguha kami nga ang nabilin sa among kinabuhi mabuhi alang sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya.
Mag-uha kami adlaw-adlaw pinaagi sa imong pulong sa balang espiritu. Tabangi mi nga malayo sa sayop ug mga sala niining kalibutan ug mabuhi kami sa nabili namong adlaw lamang sa imong himaya, sumala sa imong balaan nga kabubuton nga makahatag kanimo og himaya. Hinaot nga ang among amahan nga Dios makadawat og himaya pinaagi sa among kinabuhi. Gitugyan namo ang among kinabuhi kanimo ug nag-ampo kami sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.